guys. Nagpasalamat ko ni Ma'am Em sa gihatag niya nga milk. Fresh milk ko nin guys. Iya jud kong gitagaan. Tulo ka buok ni. Usa ako adwa ila. Salamat ko Ma'am sa imong paghatag sa maong gatas. Ginoo ray magbawas nimo Ma'am. Maikong nakaiko guys. Please kay ko ning inhanog anak kay kung say makaon nila makaon na usab nako. Anining time guys, mo ato mig tagbilaran kay do naman mi paliton nga mga materialis para sa ilang pagbalhin puhon maluyong Ginoo. Apan sa wa pa mi mamalit og mga materialis guys. Nangita mig kan-anan nga amo ang kan-an kay gipanggutom naman ning tanan. A few moments later. Dapat niya, labas sila mo din. Kutsi sila? Kakutsi? Nagkutsi sa korpo. So, naglapaw na kapatid. Hindi sa mga kasa ko. Padaw ko dito. Bajik waktu sila dahil. Human sa among pagpangaon guys, nitindog ko. Ganino na ko agpalibot. Og nakurat ko guys, kaya akong nakita ang sa tabok sa dawis. Nahinomdom na hinoon ko sa ako ang kumpari nga badyaw. Nga naas tutulan guys. Nahinomdom na hinoon ko sa una nga magbuting-buting may anang dapita oh. Ang lalaki badyaw guys, ang babae Bisaya. Nagkaamigo mi ani nila guys kay niabot ni sila Balinsiyag panagat. O suod mi kaayo nga kumari. Nasubo lang ko guys kay nabalik sa kong panumduman nga tuwa na sila sa laing kalibutan. Nipanaw na in town. Nakasagmuyo jud ko guys kay sige ba kung anas tagbilaran wa man day ko kahinumdum. Naduna day ko kumari day kong nakita na nitaliwan na sa kalibutan. Nindot kayo nga mong paniod to guys, bungga kayo. Og kining tanan. Why rice at clean that? Kada yung rice? Pabor gyud ni nako guys. Kay ug ako lang taon di gyud ko kaabot ni ini mga pagkauna. Please kay ko sa mag-ina guys. Ang crab rice na. Inuolay magbawas kanila. Upat may kabuok. Uban sa ilang anak nga lalaki. Na mauli na ani guys. O umana ang paniod to guys, na mauli na kami sa lugar sa Valencia. O salamat sa pagsilip ninyo guys sa ako ang pagpatanaw niya akong video. O bangina ko guys nga din nyo kalimtan ang pagpindot sa akong channel Bularong Dako. O ingon man kaninyong tanan
Nagpasalamat jud ko sa inyong pagbulig kanako guys. Bye-bye.